Ah. Sus na negosyo na mo. Tay, ihaya. Hi, love. Ay, love. Kumusta? Okay na kay ako nagkuhan ko sa ato negosyo ba kay signal dire kusog kay signal. Sabi ko ba kay why loading? Sure diha, oy. Ba ta negosyo kinalam ng signal online business ko ni. Tinuod ka nga, business gud na ha. Business ni. Why ni dua. Buko dia pungko kay ako sa ni kwarto negosyo kay. Ba ka. Importante kay ni kay badong beta magkuhan biya. Labing ba? Sao kay? Sure ka? Sure kayo? Ano ba ito nga, Bin? Hoy. Ay, mamayang tari diri. Bawa niya. Daan pa ko. Gayang nagay ka. Agi. Inang ka nga pag Love, uy. Lugod na, saan mo naman nagi. Pag puyo sa kay. Uy. Wala Kanang, love, Oh. wala kasi naman kay kaana itong negosyo. Uy, wala naman kay atiman ako. Dako na to ang negosyo diha. Ay, sus, ay kabala ka. Basta ako magdagang negosyo. Why logi? Why unlod? Ang puhunan, lutaw. Ang inansya, Unlod. down. Ano ba to? Ya, uy. Kabala ka. Ay, kabala ka. Kaning imong kumingkong nga unsa na nao. Pirti na mo. Ano yung Pag inunit ng cellphone, ha? Magsige mo ka anak ko. Wala din na lang ikaw anak ko. unya ra na imuha kay. Ni, Basically sa kong negosyo. uy pagchud yo love boy. Sus, ikaw ba, dali juga na. Unya ra gabi, hayag pagkaayo. Ay, love. Karong gabi, wata kay. Kubati gina. Wala, paminaw sa Unsa man? dugay na tang kasal. O dugay na kayo. Dugay na. Sige naman lang kasi mong business, busy na kay ka, wala kay, dili na kay ka, focus na ako. Lalo kay pangutanan nimo ba? Ay, sus, ikaw ba? Punta na rin, tugaya. Pila na may income na to karon sa atong business, nga busy na magkastanan ana. Ako yung puta no, dako na kitag income diri. Ay, chor oy. Ang atong simana kay mo abot og 25k. Simana na to. Gabi hagod. Surang ka nga. Tibok gabi di ko matog tungod ani ito negosyo. Kinahanglan na nga ilisa na nimo imong sakyan ng kagang-kagang ha. Ay sus ay kabala ka kay kato kong sakyanan. Ako to ipatimbang. Ha? Tinuod ka? Oh. Kinahanglan ka ng milyon dyan na. Ilisan na to Ford nga sakyanan. 5x5. Bye-bye pa ka na masakan sa kanang bukid ha. Usa kag bukid ba nga? Wagi kulba ba? Basta ha, medyo pamakak na ako Ay ha. sus pagsalig na ako kay. Ibaw biya ka nga. Ibuhat na ko tanan nga asinso kita sa pangabuhi. Imo ko palitan og kanang nindot kaysa nang nga balay. Oh, palitan. Kanang mura jud ko kanang prinsesa ba. Oh, ibutang ka ka ng balay nga ikaw ra usa ba? Nya. Way bintana. Pero aircon siya. Oh, di ko ginaw. Siyempre. Ituyo na ko naron. Way ra makakita na nimo. Ako ra makakita. Oh, ha? Ana maguna unsa man kay. Wa jud kay. Nya love. Kuan madugay na magutang kasal. Nya naata na nimo bisyo nya gusto ko nga maghinulso na ka ba, mag-usap na ka. Nag-usap naman ko, tanaw mo. Day. Wala na, usap na ko eh. Ang attire, usap na. Tanawa ni mong attire una, unsa na masad ka o. Dato kay ka nya, mura gihapon ka. Mo ni mga sosyal. Ha? Muso ka simbahan, puti man eh. Dawat ni simbahan, puti man. Kani dili ka kasi taon didto igsuod nimo nga gamidyas ka naga chinilas pag ka. Way problema na. Pero labang ako bang gusto labang nga mo undang na kag panigarilyo. Oh, undang na ko, di na ko sigarilyo. Di na. Ya, mo undang na sa kag kanang panugal. Di ko musugal kay. Wate may mo na, mapildi ta. Sayang itong kwarta. Ya, mo undang na sa kaog. Kanang gitong musik atog kanang kasino bitaw nya. Kanang musik pamuang. Dili ko na. Sus, kapoy kay nay. Bisyo, sugal sus kapoy. Basta ha, biyaan na nimo ha. Biyaan ko na tanan. Unya, love, nabi ako pinadunggan nga nakidaghang babae niya. Biyaan na, ang imong pagkahimang babae ha. Promise? Babae? Oo, biyain na ha. Ang sama niya na, murang ka natukaan. Biyaan ako, biyaan. Biyaan niya po ako. Biyaan. Salamat niya, ako rin yun ha. Ikaw lagi. Sus, Biyain yun ha. biyaan lagi na ko. Lagi, babae. Sus, di na ako na. Salamat na. Ay, tinawag ka, biyain. Tanong mga babae ha. Basta babae. Ako kinang biyaan. Tanang babae. Usam kay. Salig na ako. Unya, love, biyaan na yun mo. Tanang mga babae na buhay na yung pangitaglain ha. Tanan babae. Biyaan ako na tanan. Biyaan na. Biyain na yun ha. Love, agawasaan na, love. Unsa pa mo yung angay ni mong biyaan, love. Bisag, ikaw ba kung biyaan?